Gaya sa ninday dyan nino. Uy nga mo pa'y puti na lisura ros panahon na ako'y nakatunan bahin sa mga libro nga akong nabasahan. Kanang dali kay pangwarta ba? Kanang gitawag nila budot. Hahaw! Budot silang mudol di ay. Budot sa maninon. Murag disco. Moodles. Ay, siya nga na. Moodles. Basta ba yung nga na kay mga kuan ba gahom-gahom nga ako'y tuhuan nga mahimong gamhanan. Unya magpaamang-amang ko. Dayon siya mo transformer. Tanindutan. Big partner. Naunsa man yung taon ka perti man naman dugaya kat ingara ko diri gipagpakakos lamot. Unsa man naman sa ang imuhang kuan dire ay kanang kalaki nga imong kung gipatawag. Gitawag ti ka kay ang pangwarta nakabasa ko sa libro ug sa notebook. Ug kanang tungkaraan ging libro ba? Dali kay pangwarta. Sige tawag kanang moodles. Moodots. Si Mudots. Budol. Di ba budol? Kaon man ang budol. O kaon ng budol. Kanang kuan ba? Mudos. Mudos. Gitawag na siya transformer. Mudos nga transformer. Kanang ibalhin mo ang imuhang utok sa isa ka tao ba? Nya ako, di ka kay bawo nga mananambal ko nga amang magpaamang-amang ko. Nya ikay transformer. Ako transformer. Ikaw meeting. Dili na transformer partner. Unsam de? Translator. Translator. Maura na basta kay na trans. Sige. Kaya makakwarta ka tana. Kwarta ngano di. Kutom sa magpatambal. Pangayuan na tog dako-dako para nga dako sa tabahin. Sige hanya tarong nga biag sinyas diha para dili ta diskuhido ana imong kalaki. Kabalaka. Sus ako'y bala basta mao na imong sinyas mo ana gani ko babae patang patambal. Mo ana gani ko nga kana siya mubo basta anak. Nya mo anak ko siksi. Nya mo anak gani ko. Ang anak ko dako na siya bangag. Basta mo bulikat kasi mo baba. Dako nagbangag. Nya yawa gud na. Kuara na siya mapilot na siya kung birahan may sa bana kada gabi kasiyam. Babae niya og lalaki. Og lalaki panalitan kung sa sakit niya. Basta may bawra ka. Sige. Tara na diha. Dakaw dito pangita nambal dito. Aw ka nang magpatambal ba? Ako pa jud ay mangita. Ikay mangita dito dadun mo dili para nga musali gid sila. Sige. Tarungan na diha. Lalaki ha. Sige. Sige aris ko. Ay pistol hapit gumahog. Muntag ka da ato da. Ng kalaki. Unsam di kay angay na kung buhaton sa nga. Kanay akong bana, hindi pa doon nga namo katog. Di mo gid siya manguhit nako. Di gid mo tira. Naligo man unta ko. Gilusyonan pa na akong ako Wa gyud ko niya kuhita. Sa jud kay problema ani akong bana. Hilas big. Mangita siguro kog saon kanina ko no kanang para akong bana ba ganahan jud ba nga inigdog na mong duha or initapan na mo inigigda. Makaingon gyud siya nga. Wow, humuta gud aron. Basin na nakakuha nga ni basin need dili ra lusyon ang ibutang ani basin naa pagilain ba. Adto ko dito bin magpangutan ako sa akong mga amiga. Uy. Ay, ma'am, hi. Hi ma'am. Ubunsam ka diri, ma'am. Nga murag libon-libon man ning agianan diri. Masaligan ba tika? Anong day? Saan problema nimo? Bisag karon pa ta nagkaila ba pero mas mura ganahan ko nga i-share nimo sa akong problema kay kung problema man gud akong bana. Inig dayong katuog na mo inig kagabi. Dili ibig siya mo. Ibra na ko Tambal re ko ang anak, ma'am. Tambal na sa akong tambal pod. Ato ta sa mananambal kay na ako nailhan ito nga mananambal ay sunahan ba. Tarong gyud ha basig asa ko nimo dalon na basin nya imura kong gi ilad-ilad scam ben aday mo day kong pada dito sa nasod mo ko baligya. Sa tuon mo na ko drug lord. Sa misiya. At nandito kay bawo makatabang dako kay nagtabang na mananambala nimo. Sure jud nga kung matambalan ko ana ini kagabi ana akong bana manguhit na nako. Di sa ko ka sure ana basta siya ri bahala nimo. Sige ha. O basta suway lang ang mananambal nga akong giingon nimo. Sige kuyog nako. Sige. Dali ma'am, balik mamay. Mao ni. Mao ni siya ang mananambal nga banggiitan kayo nga dungog diri sa amo ang barangay. Sige ka nang gibaw naman ka sa ako ang sakit niya. Ika na lang Ako ingon niya. sa niya. Yung problema ko no kay problema siya kay ngano ko nung iyang bana di na ganahan mutira niya bisag naligo siya bisag gilusyonan pa kuno niya. Sige tambali. Tambali gani.
Oh, ikaw kuno kay mubo. Sexy. Pero dako kay bangag ng imuha. Mauna imong problema. Mao kuno nandi ganahan mo tira imong bana. Unsa may solusyon na para matikot na iyang bangag. Isa. Anong dako ka ng bangag sa kuha nga panag sa naman akong bana mo ti. Ay, kay imong bana wala na tira-tira nimo mauna nga hindako ang bangag sa imuha. Oh, so dapat ti ay Oh, balide dapat ni. O di ay nga silbi ang tambalan ni. Ang tambal kuno ana para kuno mutikop ng imong tuway-tuway diha. Oh, ingon ang mananambal, pasigihi kuno naghansak sa imong bana para mo gamay. Mutikop. Tuwayon di ka? Kabalo na ini mastorya. Ay, kamang exclamation na nimo hunahuna ra nimo ba tungod sa ka-excited nga mabirahan kasi imong bana. Ana din adi ay. Oh, kanang sa kuno gud ayang sir na problema? Iyang bana na problema. Kinahanglan imong bana paariun sa daw kuno kay dili lang kay ikaw ra na problema. Dapat ay imong bana sad maoy among tambalan pod. Aw silbi dili dapat ako re patambalan ni kay para ma-epektibo jud ang tambal. Oh, kay para imong bana magsige naghansak nimo kada oras. Pantay bitaw na basin burit na inyong gingon ako ha. Oh, Yan nani bayad din nani yun patambal-tambal. siya, tambal ko ako kuno bayad. Pila man? 200. Wow, namura ka mahal ba na 200 man na. Uy, naluya ba siya og pangita og solusyon sa imong problema. Bantay bitaw ha, pwede bawion ni nako og di may effective. Pwede kayo. Basta di mo effective. Basta, ang imong bana, dala po do kapil diri kay kamo mang duha mo tambalanan. Dili mo ka ikaw ra na problema. Sige ako to na kumbana. Sige ha. Okay kayo. Dali 200. Tag 100 ana ha. Isod na diya daan kay. Sige. Para nga, siyempre kay di ka magduda ba? Ya, Ano, katong ang bana, abot ron diri, dili lang to nako sugaton kay basi mahalata ba. May gani kay buto siya masuko pag ingon ako nga tuwayon di ka mo sige ba. Ngano ni tingog masad ka? Naka-an- Hapit ka na bulyaso Lagi nimo. naka-answer din siya nga. Sa- Naka-answer ka dayon nga. Exclamation ha. Sakto ba to? Sakto kayo. Sige. Lab. Naraday ka di ari. Diri ato bang sa dili. Kadi man ka. Dito lagi nagpatambal lagi ko kay nahibong naman jud ko nga ikaw dili naman jud ka mo tira na ko ini gagabi eh. Nya mo to ning ingon man ang manambalay nga dako na kuno kayo akong mga kuno mo nang di kuno ka mo tira. Saan pa sana ko pagtira lang. Pirmi ba ning maglabad akong o. Amo di ay. So dapat mo ato sa di ka karon dito magpatambal ka kay mo beto ingon sa manambalay nga dapat ikaw pud matambalan kay para ini kagabi ana fresh ta wala tayo naon mo nang maka rapapampam ta pag ayo. Mo sulti sa mananambal. Ya dito nagkagikan di ay. Dito na lagi ko gikan eh. Bita ay sulbad ka ko kay parang ka. Sige ko lato-lato nimo. Sige. Ya pagdalan dito dag kwarta kay Nani bayad. Dagi pa bayad magi kong 200. Basin ka na dada ang sukli ha. Iuli gyud. Di gani mo iuli kani imong ulob. Ha, bu ako dito na. Siguro ta nga 200 na si bayad. Basin niya og kako sa bayad. Padatang giti ko 500 gani. Ikaw na. Ug dali dito ha. Mas importante gini nga. Payo gini kung okay puting labaran ko. Lato-lato tagar ko. Ato ko. Tingog. Sir, ang buntag sir. Ma'am, Ikaw to. Ano siya mananambal? Diri ma'am? Oh, mao ni mananambal diri sir. Ikaw dito katong bana sa tumabay nga putot nga nani gani ha. Oh, ako to. Sige maayo nun sir ya. Karon. Oh, mao ni ang bana sa katong babay diri nga siksi putot nya dako na kay bangag. Oh, mao ni. Nya karon sir, unsa may problema dai nimo ron sir? Kini lagi kong o lagi. Magsigig labad. Mo nga. Ako patambalan kay para nga Pila naman nakabuan ang imong ulo nga nagsigig labad? sa kabuwa na ni oy. Atay. Wala nga. Wa niyo ko kalato-lato sa kong asawa kay sig maglabad akong o. Maglisod jud kag maglisod jud kag lato-lato ana sa imong asawa sir ug labad kay mong kay di ka katarong og sakyud. Mao lagi. Wala nga. Sige tambali. Tambalan ako. Unsa may ko? Ha? Pag-sure diha oy. Sige. Wala ang tambal. Sa iyang gisenyas ma'am.
Unsa naman taong kay tarungan nagsinyas di oy mobilyasok ta ani mo kalaki. Mao jud to? Mao jud tamban? Muray gidangat. Unsa may ang sulti di ma'am? Kuan sir kanang lagkasako sir ha. Mapriso ka. Pati minum ng bala oy. Kanang kuan sir. Imong Ingon kanto. siya, ang imo ko nung ulo papanitan. Nya. Usa ko nitong papanitan. Iba nga panitan ni daan. Usa ko na imo ang kung manambalay nimo. May ingon niya sir kay para makatlato-lato kasi mga asawa. Sa Oo. Ang imong ulo papanitan. Ano siya? taon sa naman taon ni ma'am nga mo yang sinyas niya nga. Kun Oo. panitan ni daan niya. Papanitan pag gusom. Mama ingon niya sir. Ah, Siya di na- pangutan na. Siya pangutan na. Ug unsa na yang gisinyas? Usa ko na ko ulo. Imong ulo papanitan. Oh, ay yang si kikili na imong dunggan pa jud kuno papanitan. Kasi mo pa ikaw may panitan. Dili niya maoy. Hinga ko. Ang iyang ubang pulan o para haguno yung payabas. Ay, ba, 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 ba,